Masig mahila ka tingin. Le! Lea! Le. Kena. Bos kamay kena. Oh. Sama ni? Kailangan dili masabot ang ang simon ug ang tanga. 10K ang premyo. Play na play. Kena. Ako be! Apil ko! Syok ka. Masih nagkalitan lang ka sa among dua diri nga. Tignan na biyan eh! Kita na biya. Bantay mo hila ka? Wala kaya. Hila ka? Wala kay. Masig mahila ka tingin. Le! Lea! Le. Kena. Bos kamay kena. Oh. Sama ni? Wala mo ni piso ka?